Yes! Nanadyo ko'y bagong motor. Nagkabulingit ra nga agi. Natayan ng style ano, grabe kalapok sad. Uy! Uy, nako. 13 taon yung sinawa, nagkabulingit na. Sige lang. Ang importante na ako yung motor. Bahalag wala ko chicks. Mao ni ang ako ang ginapangandoy gid sa akong tibuok kinabuhi na ko nga makamotor gid ko diri sa bukid. Uy! Hala! Kisa man ang tawana? Hindot lagi kayo yang motor bago pa jud naka CRF. Oh my gosh. Unta makuha ning tawhana kay gwapo jud kayo motor. Akong duulon bi magpabaga jud kog nawong para makasakay ka sa iyang motor. Ang nakanindot gid ni CRF na ikrang. Yusa humok ra kayo. Kaya ra ni paandaron sa isa ka kamot. Unya, ato nang check ni ang brake be. Gwapuhag brake uy. Testingan po nato ni iyahang clutch o goods ba kayo? Gwapuhag play uy. Ang telescopic. Graa mo ba sa telescopic uy? Smooth man kayo. Uy, unsa may ato dam? Haya, pwede makig-ila-ila. Nindot lagi kay kag motor ya. Cash na? Kani? Gikasan ako ni dam. Ay, halaya. Sa di pangalan ni mo ya? Ayos gunit mi kay kuan ba ka nang manggimo ka kong balahibo? Allergy mong kay ko sa babae karon god. Ano say allergy ya? Uy nga, smooth raman kaayo akong touch sa imuha. Uy! Wala ba ko naanat og babae no? Unsa man kadiri arang dayo lang kadiri dam? Ay, taga diri ramang good ko ba? Ay taga diri ra di ay ka? Oo, nag-eskwela lang ko dito sa Davao. Ay, kanang pwede ta mag-ila-ila. Ano sa'yo pangalan niya? Pangalan ako? Oo. Kardong. Single pa kaya? Single pa ko dam. Anong mahadlok man ka sa kuya nga? Dili man ko buto. Kuan man gud ba kanang madlok manggugo sa mga babae nga moduol sa kuha gud kay basig binuangan na pug ko ba. Ay gabala kaya kay dili ta ka binuangan. Mukaon baya kuya og gabi. Ayo gunit dam kay manggimo ka nga akong paa. Kuarang yung hinay-hinay. Ayo gabala ka. Unsa day pangalan nimo ya? Kardong gani no. Si Kimi di aya. Kimi. Sige. Sige, musulod na ko ha. Biyaan sa tika diri ha. Nganong biyaan mo ko nimo ya? Napangitan ka sa kuha? Wa mo ko kaila nimo god. Dili mo ko makikistorya sa mga babae nga dili na ko kaila. Napaila-ila na gani ko no. Unsa man na siya uy? Unsa di tuyo nimo diri ha? Kuan ba ka nang ang tuyo na ko diri mangutan ko bag. Pwede ba ko manguyab sa imo ha? Manguyab? Dili ko unsa? Ngano manguyab man ka sa kuha? Ulat sa good, di ba niingon man ka nga single ka? Ulan tawa, nahugawan ko nimo. Sorry. Ay kabala ka ako ng trapuhan. Sorry kayo ha. Single po ko. Ayaw bang gunit ay manggimo ka kung balahibo. So man ni si kuya, oy. Ayaw pag binayot ya kay dili ba yan na maayo. Dili intaw ko bayot lalaki manggug ko. Ano mahadlok man kag babae? Alangan kay dili ko gusto nga mapares ko sa ubang lalaki ba nga igora sila nga binuangan sa mga babae. Ay kabala ka sa kuya kay dili man ko magbinuang palamian ra. Ngano manguyab mo ka sa kuha? Iya ka nang kuan manggod ya ka nang. Ay manggod ko. Ay dikit sa kuha, dikit. Wala tao diha sa inyo ha? Wala ako ra sa diri sa akong balay. Gusto ta kakaunon karon ba? Ayaw magara-gara diha uy. Tara. Ha? Dito ta sa sulod. Ayaw magara-gara diha la ka dam. Ayaw masulod na ko dam. Wala na ako susi kay bisig imo ning kuha na akong motor. Ay. Ya ulat sa iya. Ha? Ngano man? Manguyab gani ko sa imo no. Dili lagi ka pwede manguyab sa kuha lagi. Dili ko gusto maguyab-uyab. Ano man? Basta allergy ko sa mga babae. Lain na pud ana uy. Lain kaayo mga pugi kaayo ka unya. Allergy ka sa mga babae. Lain jud kaayo na panminawon. Pangita na naglain lalaki dito. Gusto ka manguyab. Ayaw sa panguyab. Dili ko gusto babae. Tiara ka. Musulod sa kuha. Biyaan sa tika diha. Ha? Ulat sa! Lain na atong lalaki ha to. Uy na. Ano man to?
Nindot man ako ang paghimas-himas sa iya. Anong, allergy man siya. Pagkiyasa sa ako ang diskarte. Uy, di na jud ko kasakay ani iyang motor. Perti ba yung ninduta? Sige lang. Balikan ra na ako siya, ugma. Hi, Cardong! Good morning! Uy, nakunsa makadriya kimi sa iyohan ni mo eh. Kabalo na ka, Cardong. Mamisita ko sa imuha, oh. Naday ko dalang nga flower para sa imuha. Ha? Mamisita ka? Balik na lang ugma kimi. Kinapakuila ka. Ha? Na, kay lakaw? Kisa man imuhang kauban. Akong motor. Sige, ako na siradan kimi ha. Ha? Kadali lang, Cardong ba? Dawata sa ning bulak, oh. Ay susayon saon man ako ng bulak. Wala ko hilig ana. Sige, ako na siradan ha. Bahalag wala kay hilig ani. Dawata na lang good. Pamatuod maning nga nahigugma ko nimo. Ah, kadagag lalaki diya sa mga palibot. Ako pa jud imong panguyaban. Pangita na lain lalaki dito nga imong panguyaban kimi. Dili na ko mangitag lain, Cardong. Kay sukad na nakit-anti ka. Nagbuka-buka na ako ang kanal sa imuha. Hi, Cardong! Nakauli na day ka? Ay sus, nanapod ni si Bing. Duha na ginidriya sila manguyab sa kuha karon. Unsaon man ako ni oy. Hoy, kinsa man ka, day? Kaila mi ni Cardong, ikaw, kinsa man ka? Manguyab ko kang Cardong, ikaw, nagunsa man ka diriya? Siyempre, manguyab po ko ni Cardong. Unsa, manguyab ka? Basig nakalimot ka, day, nga ako nakauna sa iya, ha? Hoy, day, bag-ura ka nang uyab kang Cardong. Dugay namin nagkailaan na. Tulo ka bulan na gani ko sigig panguyab sa iya, ha? Pero wala jud ko niya gisugot. Sige lang, dili ko muundang hangtod sugton ko niya. Ikaw ba panira kay ka sa kuang diskarte? Ako ba yung nakauna diriya? Pangitag lalaki dito ang imong panguyaban kay ako ara na si Cardong ayo pangilog. Sa mukha ninyo eh, sige raman muglalis. Kadaghan lalaki diya sa mga palibot. Ako pa jud inyong ilugan. Bahala mo diya oy. Tanawa ng lood na hinon. Ikaw manggod sa mo kay ka. Nge, ito man ni mag-ilok day. Oy, mura man naglubot sa kaldero. Di na noong kasugton ana ni Cardong. Unsay itong kaputi ra sa kuang ilok, oh. Humot pa jud.